Mayong gabi kaninong tanan labi na tagtong sa naman. Dahil po sa ulog sa pulong sa Diyos, siguro man ang tibo kasalimunyas sa paglubong, sa ulog sa simbahan ang misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw ni Kristo. Kato mga tao nga pinagi sa bunyag, kayo sa Kristo nga namatay sa banaw. Kayo bano sa kaniya, kayang pagkabakitan sa matayon nga sa kinabuhi. Aron tapos marimpyo ang ilang karat, magawas sila tipon sa katilingban sa mga sa dito sa langit. Po sa mga isuon, kay kuno nato ang ating pagturo, o paglaon sa kinabuhi. Atong katao na ito. Ginoo, doon ang among mga pag-ampo. Kung kaluyi ang imong anak na sinigaya, na imong gitawagi kaning kinabuhi ako. Nawata siya tipon sa kasalingban sa imong mga santo. Siya sa tingharian, nakayag o kalinaw. Kini among ipangayo, kinaging Kristo, among Ginoo. Amen. Ang pagbasa sa kasulatan gikan sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Kay walay usa ka nato nga magkinabuhi ug mamatay, alang lamang sa kaugalingon. Kung buhi kita, ang atong pagkabuhi alang sa Ginoo, ug kung mamatay, alang usab kita sa Ginoo. Busa, buhi o patay, iya kita sa Ginoo. Kay si Kristo namatay ug nabanhaw aron mahimong Ginoo sa mga buhi ug mga patay.
ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang akong kalag, ikaw kanimo Ginoo ang akong ang akong kalag, iuhaw kanimo
Handog na usab ang pagbati ni Jesus, ug miadto siya sa lubnganan. Usa kini kalangog ug ang pulta ni gilihag bato. Kuhaan ninyo ang bato, isugo Jesus. Si Marta ang nigsuon sa namatay, lingon, Ginoo, baho na siya karon, kayupat naman kaadlaw, siya sulod sa lubnganan. Si Jesus miingong kaniya, wala ko ba ikaw sultihi, nga kung makita mo ang himaya sa Diyos. Kung ilang gikuha ang bato, kunya mihangad si Jesus umingon. Amahan, nagpasalamat ako kanimo, na namati ka kanako. Nasayod ako, nga kanunay kang namati kanako, apan misulti ako. Nini tungod nini mga tao nga ani adin aron sila matuo nga ikaw mao'y nagpadala kanako. Og miingon siya, og uman niya isulti kini, misinggit siya. Lazaro gula nga rin. Og gula ang namatay na binungkusan ang iyang mga bindahi ang iyang mga kamot o kaya. O ang iyang nawong naputos sa palapton. Pagbali ninyo siya, magpalakta, kihinan sila ni Jesus. Ang banal na ebanghelyo sa atong Ginoo. Ayos po ko, mahayang gabi kaninyong kananon. Grupo sa taga-Kurbada, mga karismatic movement. Pinagi sa inyo ni Bitasyon na maghatag kami og usa ka serbisyo sa patay. Doon nagkadilag kami, kaya naton purpose sa Bible service. Amo man ang pag-ampo. Pag-ampo sa kalag sa namatay. Nga si Mao Ligaya. Ini si Ligaya, aram na to nga usa ka maayong tao, babae. Apan may abot ng panahon nga siya kukuha ang guys sa Ginoo. Wala kita mahimo kay kita tanan mo aging ninyo. Pero sa ato na batian na ibasa parang ebanghelyo. Ang mga tao dili gani mo tuo. Pakan Lazaro nga nabuhay gikan sa kamatayon. Apan tungod sa pagtuo nabuhay si Lazaro. Nila tungod sa gahom o pagtuo sa mga tao. Si Lazaro usa sa mga igsoon nga si Marta padlong pagani niya ang Ginoo. No? Na Ginoo baho na siya. Pero anong sulti sa Ginoo? Kung makita mo ang himaya sa Diyos. So, diha ang atong mga pag-ampo importante kayo. Sinagi sa atong mga pag-ampo nga mahalangit ang kalag ni Ligaya o mauban siya sa tingharian sa langit. Uban sa mga santo o pangangkin. Pinaot pa nga pinagi sa atong mga pag-ampo mahalangit. Prayer for the faithful. Pag-ampo kita alang sa atong igsoon nga si Ligaya, igsoong namatay nga si Ligaya, ngadto sa atong Ginoong Kristo nga miingon. Ako mo pagkabanaw ug ang kinabuhi. Ang tao nga nagatuo kanako bisan namatay, mabuhi. Ug ang tanan buhi ug nagtuo kanako dili gayon magantos sa kamatayong dayon. O Ginoo, mahila ka sa kamatayon sa imong pinangga nga si Lazaro. Upaya kami sa among kagol. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo na among Ginoo. Ang atong tubag, Ginoo dungga ang among pangamuyo. Ibanhaw mo ang mga minatay, ihatag sa among igsuon ang kinabuhing tunhay.
kini among gipangayo nga puno sa pagtuo. Gisaad mo nga paraiso sa nagbasol nga kawatan, dad-a kining among igsuon sa kalipay sa langit, kini among gipangayo nga puno sa pagtuo. Sa pagbunyag niya, ang among igsuon gihugasan o gidihugan sa lana sa kaluwasan. Tipon sa imo mga santos, himua nga siya mahiuban. Kini among gipangayo nga puno sa pagtuo. Sa imong lawas ug dugo siya gilikon, hatagi siya luna sa imong ginhariang langit nun. Kini among gipangayo nga puno sa pagtuo. Gaan na ang among kasugo tungod sa kamatayon sa iyang among igsuon. Ang among pagtuo mahimo untang among kahupayan ug ang kinabuhing tunhay among kalauman. Kini among ipangayo nga puno sa pagtuo.